Gisugdan sa Davao Oriental ang pagsaulog sa Provincial Nutrition Month pinaagi sa pag-abli sa Farmers Trade Fair kagahapong adlaw Hulyo 19 nga subay sa saad sa probinsya nga ma-promote ang mas himsog nga komunidad. Gipasundayag sa trade fair ang mga preskong produkto ug mga tatak lokal nga produkto. Gi-highlights sa Provincial Health Office ato sa programa ang kamahinungdanon sa pag-promote sa nutritious food consumption nga makatabang usab sa lokal nga ekonomiya. Sumala sa Provincial Health Office nga importante ang well-balanced diet alang sa maayong panglawas ug giauhag ang tanan nga aktibong makiglambigit sa pag-promote sa culture of nutrition consciousness. Gipangunahan ni Dr. Annabel Yumang, ang Regional Director sa Davao Center for Health Development, ang aktibidad. Diin giingganyo niini ang mga misalmot nga suportahan ang lokal nga mga mag-uma ug paghimo og mas himsog nga mga pagpili sa pagkaon. Gidayeg ni Yumang ang outstanding commitment sa Davao Oriental sa pag-implementa sa mga health programs. Gidayeg sab niini ang pagpaningkamot sa probinsya sa pagpalambo sa kayuhan sa mga residente ug pag-ila sa talagsaong pag-uswag nga nakabot pinaagi sa nagkadayang health initiatives. Gipasalig sa provincial government nga masigurong nag-unang prioridad niini ang healthcare services alang sa katawhan sa Davao Oriental. Tema sa aktibidad karong tuiga ang healthy diet going affordable for all nga naninguhang ma-promote ang affordable nutritious food alang sa tanan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines Davao Region. Stay safe.